and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Unsa? Diyos ko! Niya si Christy Ledesma? Nagpaila siya nga imong higala. Mao nga akong gipadayon sa dihang nakasud na siya. Diha pa siya nagpaila nga siya kuno ang hinigugma ni Renan. Diyos ko! Ma, usay buhaton ko. Pa! Makikatubang ba ko sa hinigugma ni Renan? Atubangon ko ba si Christy Ledesma? Junice, ikaw lang ang among agdon. Kung moingon ka nga dili ka mo atubang niya, akong kanaugon ug akong balibaran. Pero anak, mas maayo nga atubangon siya. Wa kitay angay kahadlukan, kay niya siya sa atong kaugalingon. Ayaw ka balaka, niya siya sa ato. Bueno, atubangon ko siya, ma. Pa. Mag-iliso na ako. Aron, presentable kong tanaw niya nga makikatubang. Mas maayo tuod ka siya mi ane. Aron masayod siya nga wa ko ilugas si Renan kay kaniya. Gidawat ko ang gugma ni Renan tungod kay wa musulti si Renan ako sa tinuod. Nga mahinig kong madabaday siya. Dili akong sa nga nahimo kong uyab ang iyang hinigugma. Dili man sabday tanto nga pupre sila. Kay may duha man ka-auto ang ilang karahe. Og nindot sa ping ilang bahay. Dili ko lang siya pakitaan og pati ng mga lihok. Ako karon ang nagkinahanglan sa iyang kaluoy. Basta, magpaubos lang gid ko sa kong kaugalingon. Magpakiluway ko karon nimo, Junice. Nga imo lang ibalik na ako ang lalaki nga akong gimahal. Kanang nagpaingon nga niya. Siya na tingali na. Puti man sa play siya. O gwapa. Nindot og lawas. Maudi ay nga nadanin niya si Renan. Naara siya. Og nagilak siya. Kaluoy niya. Naluoy ko ni mo, Christy. Apan mahal ko na usab kaya si Renana. Duulon ko na siya. Christy, ikaw di ay si Junice. Oh. Christy. Junice, dahil maluoy ka na ako. Guwapa ka. Ug mas batanon pa kay nako. Mas magkakita ka pa og labaw pa ni Renan. Maluoy ka. Ihatag na lang nako si Renan. Dugay na taon mi nga nag-live-in. Anak na lang yun ang kuwang namo aron matibuok ang among pamilya. Ug mao na hinungdan nga nanghita siya og lain. Kay dili niya madawat kay dili ko makahatag og anak. May kaman kay sas ka. Makahatag ka og anak. Apan ako in taon, kuwang ang akong pagkaako. Kay dili ko makahatag og liwat. Usa maluoy ka. Regalo na lang na ako si Renan.
Daghan pang mga lalaki ang mag-apas nimo. Kay maghahatag ka bisag daghan pang anak. Usa, please. Please, buwag kay si Renan. Aron mo balik siya na ako. Christy, sa pagkatinuod lang. Kung misulti pa lang ako, sirinan ka ni Ato sa iyang pagpangulit tao na ako. Na may uyab na di ay siya. Dili ko kit siya sukton. Kadili ko gusto nga mapasakit ang tao. Buutan taon ko, oy. Ang mahadlo ko sa pagpakasa. Apa nakagamot na sirinan pag-ayo na rin sa akong kasing-kasing. Ang magkalagana niya magkuha ang akong lawas. Bayaran ta ka. Hatagan ta ko kagantidad. Ano lang palayaan mo sirinan. Wa ka magsabag. Basta way magkasag-amal ni mo nga anak aron sa pagpangita og laing laki. Mahal ko kayo si Renan, Janice. Huwag dili ko gan madawat na maadto siya sa lain. Christy, maluoy kasab na ako. Daan ko nang gisaan sa akong kaugalingon nga konsekensa ang lalaking ang unang makaangkon sa akong lawas. Maog yun ang akong pag-aslan. Basta, nawata na lang nga dilikit ka mo sa Renan ang gilatit sa kahitasan nga magdayon. Milyonaryo ka. Guwapa. Og anak lang ang dili mo mahatag sa usa ka lalaki. Masadagan pa ang mahigugman nimo nga magkadawat sa imo pag ikaw. Masahatagin na lang si Renan sa iyang kagawasan. Kaya bisag mag-unsa ka pa. Dili na gid makikbalik pa nimo si Renan. Kaya wala siya mahigugman nimo. Ako na karon na kayang kimahal. Ako na, Christy. Di ay, nga sa ato pa. Dili ka gid ay maluoy na ako. Naluoy ko nimo, Christy. Apan mas labaw akong kaluyo na nga akong kaugalingon kay makadaga na mapildi ni Renan ang akong pagkababay. Masapasalo ako. Ang husband ko, dili na ako sa ang tanan. Kay wa ko masayon nga mahinig kong manamani ay siya sa diyang nangulit tao siya na ako. Nakita ko nga dili ka gid ay malikot ako. Ato na lang ko. Apan kini lang ang ikasulti ko kanimo, Janice. Tunglohon ko ang inyong pagpuyo. Dili ko kamuhatagan og kalinaw samtang buhi pa ko. Diya ka na. O salamat sa tanan mong kaayo. Usman ko, Christy. Masaylo ako. Masaylo ang taon ko. Nabati na mo ang tanan ninyong kipanagsultihan, Janice. Naluoy kaayo mi nga nagpamati ni Christy. Naghangyo in town siya ni mo nga buwagan ni mo si Renan. Anak, babae sad ko. Og nakahilak ko sa kaluoy ko kang Christy. Bisan ako, naluoy sab ko niya. Ako dili ko na mahimong buhian pa sa Renan. Dili na makurason.
na. Anak, namong rabasya nga dili ka mo niya hatagag kalinaw unya sa inyong pagpuyo. Busa, kana ang angay ninyong pangandaman unya ni Rinan. Ako'y gikuyawan sa tanan niyang gibahad kanimo ganina, Junis. Nabalak ako nga naglantaw sa umaabot pa unya nga mga panghitabo. May ato gid siya sa inyo. Umihang yung nga buwagan ko. Abi mo Rinan. Buutan ba yan si Christy sa tanaw ko? Abanahin kong malangkit siya ni mo. Kung dili siya gusto nga maato ka sa lain. Gusto ka. Buutan si Christy. Apa niya na kini? Wala panahon sa pag-atras. Ikaw na karon akong gibahal, Junis. Ug sa dili madugay. Kaslo na ta. Musa, di na tabugan na Christy. Ato siya napasabot sa tanan. Musa manghinaot na lang ta. Ngay akong kalimtan sa dayon. Mo ba, Papaulo? O iho, nanawag na ko si Christy. Og mihangyo siya na ko nga tabangan siya nga magkabuwag mo ni Junis. Apan giingnan ko siya. Yadili ko makabuot yung duha ni Junis. Sa laktod, gibalibaran ko siya sa gusto niyang bahitabo. Og nasultihan ko siya nga hapit na kamukas nun. Sagdi lang siya pa ako na masisig tawag. Ay lang likay. Tarong nga lang pagtubag. Mapulaan na madugay. Sa paminaw ko rinan, pero dili gyud mapulan og samok ng mapayanan nimo. Kay namulong gyud siya. Nya dili og dili gyud kuno niya madawat ang inyong panagbuwag. Busa angay mo gyud kining bantayan. Kay nagtuo ko nga maghimo gyud unya og dili maayo ang mga babae sa kinabuhi ninyo ni Junis. Papaulo. Rinan, ugma mauni ka nga itong kasal sa simbahan. Oh, Magtiayo na kita, ugma. mao ka na. Di na kita mapugan. Magkaayo na kita. Uy, basta mao na to ha. Di ko gusto mo gamit pagkagpilis. Oo, dili na Rinan. Ikaw yun. Gayang nang tabi ka. Gani ko gusto magkontrol ta. Pero, imo kong gisupak. Alangan, wa pagod ta magkasal. Imo palang unya kong buwagan nga magsapak na. May mo kong inahan nga dili asawa. Huwag ka kumpiyansa da. Bueno, kasal mo kita ugma. Karong gabi ato na sugdan ang paghimo sa atong baby. Ug ay napagkontrol ha. Unya na gamit og panagang kung maabutag na po kabuok ang ato mga anak. Ha? Salamat! Salamat yung tanan! Salamat! Salamat! Salamat ka ninyo! Salamat ninyo! Salamat! Ganong adlaw, ang ilang kasal ni Rinan ug Junis. Malipayon kayo sila ganong higayon na. Samtang ako niya nagbangutan doon sa tubang kaguol. Bugo ko! Bugo
kasal. Nga ako'y nahimo, aron mabawi ko si Renan. Renan! Renan, mahal kita ka! Habang ganun na buhat mo, magaling ako! Nga naman! Basta mao na to ha. Ug masis buntag. Moadto tas probinsya sa makaliwat ti mama nako. Adto ta bakasyon dito. Silbing atong honeymoon ba? Ikaw, good. Asawa na ko ni Morinan. Busa ang imong gusto, maoy akong tumayon, okay? Apa sa di pa tamunan ka, paingas probinsya, alang sa tong honeymoon. Mag-una-una tag honeymoon din sa atong kwarto. Oh. Janice! Janice! Sige pa, ato na mi. Aron di may maabtag hapon nga maupo sa probinsya. Ato na mi, Pa Paulo. Sige, ayo-ayo mo. Amping sa biyay. Okay, sige pa. Sa katapusan, nagkasaligid taon ta. Huwag nagpasalamat ko sa Ginoo. Wala magsamok na to si Christy. Nakasabot na tingali siya sa tanan. Og nadawat na niya nga dili kagid alang niya. Probinsya gid ay kaayo ning inyo, no? Og halapad pa kaayo ang lasang ining napita. O bitaw. Pero din nila napitang medyo kalasangan ug habog. Taas ang bukid. Sa unahan din na kayo. Medyo ubay-ubay ng kabalayan. Kini ang napita din mo'y kuyaw. Ang uban kini mga rebelde, ani man mo dagan, kay lisod man madakpan. Mao ba? Oh, uy! Tulog ka tao! May mabagsadang! Oh! Diyos ko! Renan! Mga armado at tulog ka tao nga may babag sa agyanan! Mga daw ka mong sakay niya ng auto! Pagdaling mo! Kung di ka mo gusto mapawanan sa mga bala, susunod na akong pagpaputo! Oh! Renan! Renan, unsay buhat! Unsa! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!